Kapitan Samuel Minister. Salamat kay Kap no sa imuhang pagdawat sa mong krusada dinhi sa inyong barangay. May buntag, Sir Zin. Salamat kayo sa pag-abot din sa mong barangay Bisigan, Taliwala, Layo Kayo. Uban sa imong kapikas sa kinabuhi. Nagpasalamat migdako tungod din nakita nimo ang kahimtang sa barangay. Welcome kaayo ug sa imong programa karon uban lugar ni Ma'am sa kapikas imong kinabuhi. Lugar ang katawhan karon nga dinhi karon uban ang mga barangay kagawad. Nagpasalamat ug dako ug salamat sa tanan nga pag-abot ninyo. Welcome din bisan Taliwala nga layo kaayo. Apan idawat ka namo, idawat uban sa imong misis. Nini mong pag-abot, nini mong gidalangin ang program. Salamat kayo, mabuntag. Okay, salamat Kapitan. O sige, among message for the kagawad. Kapitan niya, Minister. Okay, yes, kagawad. Daghang salamat, sir, kay Jean, kay naamo karon sa lugar namo gyud nga pinakatumoy na gyud sa Cagayan de Oro City. Mauna nga nakasaksigit ka dinhilo ko sa kalisod nga naamang inig-tarod ang mga tigulang, ang tinyo nakita, lugar ko nakita ninyo, ang titilang ko ang lugar yun nga, pinakaluig yun, sila yun. Daghang salamat. Okay, salamat. Oh, of course, no? Si Kagawad sa Manuel Tantuhan. Yes. Sir Zain, usa ka malipayong adlaw, kanimo, uban sa imong kapikas sa kinabuhi, uban ni Kapitan, ug sa mga kauban nga kagawad, ug sa mga beneficiary karon. So, kami malipayon og mudawat nining grasya nga imong ihatag sa among mga igsoon ug sa among mga ginikanan ug dili namo kini pwede kalimtan. Taliwala lugar sa kalayo sa among barangay nakaabot gid mo dinhi isan sa kalisod sa dalan, pero wala gid ka nagduha-duha sa pagpaabot sa ginagmay nga mga grasya nga imong nadawat. So kami manginaot uban sa imong pamilya ug sa imong asawa nga ikaw kanunay giyahan og tagaan og kapise kabasko grasya nga walay katapusan sa Ginoo tungod sa grasya nga imong gi-share sa among mga katawhan ug sa among mga ginikanan. So kana lang siguro Sir Zain, salamat kayo uban ni Ma'am sa inyong pagdangat dinhi sa among kining kabus nga barangay. Din imo gibisita gitan-aw unsay kahimtang sa katawhan namo dinhi sa barangay Bisigan. Salamat ug ang Ginoo maguban kanin. Salamat Kagawad o si Kagawad. Pitan Tibaylon, sir. Yes, Kagawad. Yung minsay Kagawad. Una sa tanan, sir, no, may buntag. Labi na po sa inyong pares, ma'am, may buntag. So kami no, sa taga-Bisigan, uban sa ni Kapitan, mga kagawad kauban. Salamat kay sir sa inyong pag-abot sa among barangay. Timaan niya bisag layo, pero nakaabot mo din aron sa pagtabang sa mga tao nga nagkinahanglan sa tabang sa gikan sa gobyerno. Bisan wala ka sa gobyerno, sir, pero tabalo ko ikaw kinasingkasing na imong pagtabang pagsaka di sa Bisigan timaan nga layo. So kana, sir, kinasingkasing dawata ug welcome ka sa Bisigan, sir, anytime sa usa nga panahon pwede ka mabalik sa Bisigan. So kana lang, daghang salamat ug may buntag. Salamat Kagawad. Og no, maut ni ato mga opisyal diring dapitas may barangay Bisigan og atong kauban ang chairwoman no sa krusada nga dasig akong asawa do na Maria Balangyaw Kahatol og kini pod si Zen Kahatol. Sa sunod nato nga mga videos atong ipakita ang mga benepisyaryo no dinhi sa atong Cruzadas Barangay Bisigan. Salamat. Sa kanunay kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usaba sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.